Ka ko! Unsay ako? Di ikaw man nag-ilog sa akong bana. Mahal, relax lang. Paghilom diha. Yadto ko si muha. Wala ako nimo pansin ah. Ay, nga na akong bana ha. Ayaw kong tutultulo ah. Wa ko'y utang imo. Tanawa pre, nag-away na pre, tanawa pre. Ikaw ba'y hinundan? Kani yung problema ba? Gamay ra kayo ni. Kani ka ko! Unsay ako? Di ikaw man nag-ilog sa akong bana. Dili, ikaw jud. Ay sabi, unsa may sinugdanan ani? Kani kap ay, ubagan kayo, giilog akong bana. Unsa lang ang ka? Kay gikabit man mo akong bana. So nagkambyo rin mong bana. Oo ka. Kanas daw ni problema ha. Magsige pa muglalis dala na pareha man mo kabit. Da, kabit lagi ka. Ikaw lang yung kabit. Ikaw lagi. Ay sabi, patingaw ko na to yung bana bi. Kap, wala ko ganahan sa akong asawa, maong gibiyaan ako siya. Sus, napagay bata oh. Kamu ba? Di mo maluoy sa iyong anak ko? Madamay na sa iyong trabaho. Bahalag madamay kap, basta di lang ko matunungan akong asawa nga istrikta. Sa istrikta, ni ikaw raman ibias ako ah. Da, istikta man gyud ka. Pagilom, tiwasan ko ng pahag ni mo ron. At least, gwapa pa ko nimo. Da, tanawa. Karon ni sulod ang butanga. Kaya mag-away ana oy. Ganino, dapat magdumog na sila ana. Kap, usaya na ni Bi kay hasol na kay paminawo. Sa akong paghusay ani na sige man mo kaaway. Wa man mi nag-away, ikaw ra may nasuko diha ah. Wa ko nasuko. Oh, wa daw nasuko pinabundak ang tinga. Walay ko nasuko. Bi, balik ka to ni problema bi. Kani man ko nagdalang problema ka. Unsay ako? Ikaw man. Honey my love, relax lang. Mahal, relax lang. Kinsa man jud labanan nimo? Ako siya. Kamong duha. Paghilom diha ah. Yadto ko si muha. Wala ako nimo pansin ah. Ay, nga na akong bana ha. Ayaw kong tutultulo ah. Wa ko'y utang imo. Ikaw ba'y hinundan? Wala ba'y miniukang? Unsay ako? Kani oh. Ha, unsay ako? Kana siguro. Unsay ako? Sakit man kay akong itlog hinulbot ato. Deserve man to ninyo. Sa deserve. Makaon na. Balingag jud oh. Unsa man? Magpahusay mo dili. Mahusay ka. Oo, mahusay mo og maghilo mo. Pagilom lagi basa pud kay kag baba. So kinsa man kinabutang atong ano wa man mo nagukang? Ambot ka. Wasad ko kabalo kap. Ambot ana nila kap oy. Ay, pasangin ni Kap. Ilaha ra man ang trabaho. Tanawa, wa ni mutukan sila ha. Na padong lagi na moaway lagi. Tanay tao, padong lagi na mag-away. Sige, ingon ani na lang. Ikaw, mapasaylo ni mong bana. Mahal, pasayloan ako. Pasayloon na nako kap. Ikaw, pasayloon ni mong bana. O kap, pasayloon na lang nako na. Napugos kap oh. Pagtarong jud mo. Unya, sure naman kanina nagpasayloay na mo. O kap, Mayo, ikaw. O kap, ipasaylo na ako ang bana kap. Sige, mao naman kana. Paglamanon na mo. Pantay ra kang bayhana ka. Bantay dumugon tayo ka. Unsa man yung paabot? Paglamanon na mo. Dugay ang bana ha. Paghilom dira ah kay kabit ra ta. Tanawa pre, nag-away na pre, tanawa pre. Hey, galasgaw. Imbis okay na, problema na sad.